Unom ka lalaki nasakpan nga nagsuyop og shabu sa usa ka drug den sa Talisay. Tulo ka dinamitero nadakpan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Babae gidakop tungod sa paggamit sa fake nga kwarta. Pangulo sa security o empleyada sa Kapitolyo giparesign ni Governor Davide tungod sa nabutyag nila nga relasyon. Wa kapasarang LBC sa security inspection nga gihimo sa mayor sa dakbayan sa Sugbo. Bayang hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinitibuk-ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Huwebes, petsa 11 sa buwan sa Setyembre, tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sa ming madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, giparesign ni Governor Junjun Davide ang pangu sa Security ug Anti-Illegal Fishing Task Force sa Kapitolyo. Kini human mikalat sa social media, Glenn. Ang hulagway ni iniuban sa iyang staff nga babae nga gingong karelasyon kini unang gibutyag sa mayor sa lungsod sa Medellin, King Perez, Suginlimi. Pinagi sa post ni Medellin Mayor Ricky Ramirez sa iyang Facebook account, makita ng pipila ka mga picture ni Capitol Security Head Loy Madrigal ug usa ka babae nga nakuha sa usa ka airport. Sa post ni Mayor Ramirez, nangutana kini kon sekretary ni Madrigal ang kuyog niini sa paglarga ug official trip ba kini. Daling mikatag ang kontrobersiya sa social media. Para nako, look, speaking as a man, no, na doon na po relationship ni Ato with my wife now, mag-switch. Klaro, mantingali, kamok hibaw man mo, obvious mo kahit tingali, nagsanig-sanding, no, man naghunghong, walang sa, maghatulog papel nga pirmahan, sanding, may ako nakita. Nakakita na si Governor Junjun Davide sa maong hulagway ug matod sa gobernador. I'm asking them to resign. And I'm also directed the provincial administrator to conduct an investigation. Nasayod ang gobernador nga Pulos Minyo si Madrigal ug si Iris Plasquita. Nakadungog na sab si Davide bahin silang relasyon sa wa pa na post ang photo sa Facebook. Well, chismis lang, chismis, but na-confirm tingali ito katong ipakita na ko gapon ang photograph, ang photo taken of. Dugang pa sa gobernador nga aduna siya'y igong basihan sa iyang aksyon batok ang Madrigal ug Plasquita sumala sa balaod. Si Plasquita is married, although separated, no? And si Mr. Madrigal is, I believe, also married or separated. And naamgod sa civil service regulations nato nga disallow that prohibits kining, relationships between superior and subordinate. Sumala sa Administrative Code of the Philippines, mahimong masuspenso o madismiss ang usa ka empleyado sa gobyerno gumikan sa disgraceful and immoral conduct. Dili buot sa gobernador nga putlo ng relasyon nilang Madrigal ug Plasquita apan tungod kay usa ka matang batok sa moralidad ang ilang relasyon, labaw na nga nanrabaho sila sa Kapitolyo matod sa gobernador nga angay nga mukanaog sa iyang posisyon si Madrigal bisan pa sa mga kalampusan niini sa pagbuhat sa iyang katungdanan. Gawa sa pagkapangu sa seguridad sa mga buhatan ubos sa Kapitolyo, nailhansab si Madrigal sa pagpangusog niini sa pagpanalipod sa kadagatan sa lalawigan, isip team leader sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force. Gani baguhay lang ang gipahibaw ni Madrigal nga nakadawat na kini og mga death threats tungod sa pagkamalampuso niini sa mga anti-illegal fishing operations. Immaterial na, no, ang issue ng morality. I wouldn't mind kung discreet, no, pero masakpan, mahimbawan sa publiko, batiin mo ayo, we're a government institution, doon ay may ngurana bitaw. Gisuwayan ni ining inyong tigbalita nga mahinabi si Madrigal, apan sirado ang buhatan ni ini og di makontak ang telepono ni ini. King Perez, News 5. Tindera sa night market sa Colon hapit mabiktima sa customer nga migamit og fake money. Pakisayri sab ang mga security features aron dili mailad sa mini nga kwarta. Ryan Sorote, Suginlimi. Gipriso kagabi sa Carbon Police Station Detention Cell ang taga-Ormoc City Leyte nga si Mylene Andrade human siya suway nga bibayad og peke nga kwarta sa usa ka tendera nga namaligya sa night market sa Maydan, Colon.
Kining karsones nga tag 350 pesos ang paliton unya sa dinakpan og iya pang gihangi og 300. Nisugot ang tendera sa mong kantidad tungod sa kamino sa ilang halin. Mitunol ko sa 1,000 ka pesos nga mini si Andrade og maayo na lang kay way sinsilyo ang tendera mao nga gihatag niya sa iyang anak ang 1,000 og kini mao ay nakamatikod nga piki kini. Dili na mo kumpiasa kay natagam na ta nga sige ta mapikihan. Oh, tiguang na ta. Ginan ba ako nga day wala ka maloy ka ako matiguang nako. Namamiki pa ka. Giing nasuko ang dinakpan ug miinsister nga tinod ang kwarta nga iyang gibayad. Apan gipadakop gyud siya sa tendera apan milugnot ug midagan kini ug na corner sa mga miresponde nga mapulis. Nakahilak ang dinakpan dihang aresto sa kapulisan tungod sa kauwaw. Niklit ni siya dagan. So mura guilty siya ba ngay dagan gud siya ni try gud siya kuan ba. Escape ba. So among goko jo nabta na mo sir. Muni nga gidala na mo diri para na nga. Gikatahong nagkadaghan ang kaso sa mga nailad og fake money sa nakalabay nga mga adlaw sukad gisugdan ang night market sa Colon. September na, bare months na usab. Mausab kini mga panahon din dagad og kwarta nga atong makaigsunan. Mao gani ang uban sa atong makaigsunan din himo punta sa night market aron mamalit. Apan laing problema karon sa mga tendera mao kining fake money. Dakong kawadon sa mga magpapatigayon kung mabiktima silang fake money kay sigurado gyud nga maalkansi sila. Pahimangno sa kapulisan sa publiko nga susihon gyud ang dawaton nga kwarta. Doon na ipat ka mga security features nga lisod kopyahon sa mga counterfeit 1,000 pesos bill. O sa ini, ang reflective coil na dunay gamay nga logo sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ingon man ang Southeast Pearl o ang 4mm wide nga metallic security thread nga mag-usab-usab ang kolor gikan sa puwa ngadto sa green. Doon na sad kini initial sa BSP o numeric denomination nga gibalik-balik sa thread nga makita usab sa luyo. Exclusive usab nga security features sa 1,000 ang optical variable ink nga naka-emboss sa lower right corner sa 1,000 diin mag-usab-usab sab ang kolor kun nihukon. Ryan Sorote, News 5. Magsuong mananagat uban ang usa ka kauban gidakop sa Task Force Kalikasan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu human masakping migamit og dinamita sa ilang pagpanagat. Jinky Bargio, Suginlimi. Gidakop kaganiha sa mga sakop sa Task Force Kalikasan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kining tulo ka mga mananagat human sila maaktuhi sa mga otoridad nga migamit og dinamita samtang nanagat sa may barangay Panganan. Giingong dugay nang nakadawat og reklamo ang kapulisan bahin sa iligal nga pagpanagat sa maong dapit. So igbuntag hayag na namis nakapisto na ni. Mo to naktuhan gyud mo ganina kay pag hayag na ito pisto na mga tao pisto sa medali. Naktuhan nga labay buto. Ang pango sa Task Force Kalikasan nga mikuhag sample sa isda nga samok, mikumpirmar nga pinabuthan yun kini og dinamita base sa samad nga naangkon sa mga isda. Nakakuha sab sila og 2 ka botelya sa dinamita. Usaro na siya sa kanang mga manifestation nga posibleng dynamited siya kay naay external manifestations. Kanina nakatangtang iyang mga himbis. So ang dinakpan nga mananagat nga si Renato Udto miangkon sa salaod apan mirason nga ang kapobrehon niya mo ay nagtukmod sa pagbuhat sa ingon. Samtang ang igsoon niya nga si Ramilito og lain pang dinakpan nga si Renero Siton pulos midepensa nga wa sila'y kalibutan sa iligal nga pagpanagat ni Renato. Magpapay. Di man tayo may pangitata makasulmata niya na kaalam niya na ibog na po rin. Inyo na ibaligyo, inyo lang konsumo. Nagyali para mga pamilya, buhay pamilya ka. Agil ako ba? Nagil ako na ninimbot to. Pero ako masaw. Pagbubugsay, daplin, ninunat na pagbubugsay. Naapil mo ko sa dakop nun. Pagidokdanay. Awhag sa Task Force Kalikasan sa uban pang mananagat nga likayan ang paggamit og iligal nga paagi sa pagpanagat aron di maguba ang kinaiyahan ilawom niini. Jinky Bargio, News 5. Gididaan ni Cebu City Mayor Michael Rama ang kapulisan sa syudad sa paghatag og special treatment sa mga LBC branches nga misikat kay kanunay kining mabiktima sa pagpanulis. Andrea Patenya, Suginlimi. Bad publicity matud pa ni Cebu City Mayor Michael Rama ang gihatag sa LBC sa syudad sa Sugbo tungod sa sunod-sunod nga pagkabiktima nila sa tulis.
Sud lang karong tuiga, 7 na ka mga sanga sa LBC dinhi sa probinsya sa Subo ang nabiktima sa pagpalulis. Diin tulo niini nahimutang dinhi sa Cebu City. Kini mao ang LBC Barangay Punta Princesa Branch, LBC Tabuan Branch ug Escario Branch. Diin mokabat sa dulaan 60,000 pesos ang nasakiyo sa mga suspect sa tulo ka mga insidente sa pagpalulis. Gihulagway sa kapulisan nga vulnerable gyud sa krimen ng LBC kay wa kini mga gwardya ug bisan duna kini CCTV cameras kanunay kining gubaon. Matud ni Rama, di siya makasabot kun nganong di maka-invest sa ilang security ang maong kompanya. I have said if we are being highlighted LBC, some ng pakabutanga, and they're not supposed to be the poor. They are an institution, and if there is finding that they are not even investing, then why will they be staying? We don't need business that can afford and create publicity out of their presence in the city of Cebu and put all of us on hostage when they can help, because peace and order is everybody's business. Mando ni ini nga to sa Cebu City Police Office nga di hatagan og special treatment sa pagbantay ang LBC establishments kay daghan pag mga establisamento nga angay sa bantayan sa kapulisan. No, why should they be giving special treatment? They should be helping. They should be giving special treatment to Cebu, because Cebu City is a highly urbanized city, soon to be a hub, regional under the ASEAN dimension for MICE, meeting, investment, convention and exhibition, and bringing them to be on the newspaper. What kind of an attraction? And if they will be given preferential treatment, what about gasoline station? What about convenience store? What about currency, the so-called money changer? Samtang gipahibaw ni Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Noli Romana nga malampuso nilang napahigayon ang security training sa mga empleyado sa LBC ug nang hinaot kini nga mas kamao na sila kung unsa ang angay buhaton kung mabiktima sa krimen sama sa pagtawag dayon sa mga pulis. So now, I think they will have a better understanding of what crime is all about, and number 2, how to respond. Kasi sa side ng police naman, kasi what we need actually is just the information and on a timely fashion. Let's say tumawag sila ng tulong sa police. The last time siguro mga 15 minutes bago sila nakatawag kasi. Andrea Patenia, News 5. Wala kapasan ni Mayor Michael Rama ang kahimanan sa seguridad sa LBC nga iyang gi-inspection. Giwat na lang sa mayor ang rekomendasyon sa legal office alang sa pagpasira sa mga buhatan sa LBC dinhi sa Dakbayan. Leslie Caminada Vestil, Sugin Limi. Gi-inspeksyon ni Mayor Michael Rama ug Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Noli Romana ang kahimanan sa seguridad sa tulo ka mga LBC branches sa Dakbayan. Wa makauyon ang mayor siyang nakita. Duna kini security camera apan way nagbantay niini. Gipaabot sa mayor ang rekomendasyon sa City Legal Office kung angaya na ba nga sirada ng LBC. Still more to be done. Such as? Because camera will only be after. And then what if stealing will be now? And then you will not be seeing it anymore. So you'll be looking and running. So muna I'm just trying to check on all mga area din Rose Pharmacy, Sharog. Pili pa maglakaw-lakaw ilang security diha. Nakita usab ni Senior Superintendent Noli Romana ang daghan pang angayan nga himuon sa LBC alang sa pag-improve sa ilang security. Ay, di naman. At least meron naman CCTV na ngayon na functional. That is one step. I have to receive the report. Yung dinaanan natin so far, okay pa naman. But you mean sir, they're implementing measures na? Nag-respond naman sila doon sa request na. Pero pa sa inyo sir, sufficient na ba to? Hindi pa naman, pero mag-improve pa rin tayo kasi gagawa din kami ng paraan. Ang trabahante sa LBC nga si Connie Hamilya nagkanayon, nagpaabot lang sila sa aksyon nga pagabuhaton sa ilang management. I-refer na naman sa mo ang area manager. Leslie Caminada Vestil, News 5. Mga treasurer sa lokal nga kagamhanan mo'y manubag sa pagpanglungkab kung mapamatud-an nga nagpabayas kini sa ilang trabaho. Kini ang gipadayag sa Cebu Provincial Treasurer human nakawatan ng 6 ka Treasurer's Office sa Sugbo. King Perez, Sugin Limi.
Matud pa ni OIC Provincial Treasurer Emmanuel Gial nga miyatuman sa proseso ang mga munisipyo sa pag-secure sa panudlanan silang kagamhanan, sumala silang nasayran sa matagbuan nga panaghugpong sa mga treasurer sa mga kalungsuran, ingon man sa pagbisita sa mga field supervisors sa Provincial Treasurer's Office sa mga Treasurer's Office sa kalungsuran. Gani adunay local treasury operations manual nga gibasihan ng mga Treasurer's Office alang sa pagsigurong safe ang kwarta nga gipiyal kanila. Kanagong nga mga procedure karaan naman it was just a matter of reminders.
Kay napakya sila sa pag-turnover sa maong sakyanan ngadto sa Highway Patrol Group sud sa 48 ka oras human kini na recover. Duty gid nimo ang pag-turnover sa abandoned recovered vehicle sa nearest HPG. So mao tong violation natong gikuan sila, which is panisable na siya sa Napol Memorandum Circular sa 2007-001. Mao siya nga violation niya, less grave neglect of duty. Bugtong si Sernio lang ang miangkon nga migamit sa auto samtang miluwat og affidavit ang upat ka mga sakop sa TRS nga wa gyud magamit ni Quijano ang maong sakyanan. Mato ni Rekla ang RIDMB7 na ang muhukom kung sad-an ba gyud ang tulo o kung unsang silot ang ipahamtang batok nila. Nasayran nga ang less grave neglect of duty, dunay silot nga suspension sud sa 31 ngadto sa 60 ka adlaw nga way sweldo ug maapektuhan sabang ilang benefits. Samtang nagpadayon ang investigasyon, on floating status pa sila sa Administrative Holding Group sa CCPO. It's up to summary hearing officer, ma'am. Ikuan pa rin nila. Magka-recommend sa naong pataas mo? Pwede. Depende nila. Kung dili lang is OP ang ilang ikuan. But sa nakita na mo ang first gid nga na-violate nila ang atong SOP. Ang kanang kuan kay naam gyud dito naka-state man gyud sa naiparagtap dito nga naka-state gyud nga i-turn over gyud siya. Sa laing bahin, giawhag ni Mayor Michael Rama si Konsehal Mary Ann de Los Santos sa pag-follow up sa acquisition sa bagong sakyanan alang sa TRS. Sanglit siya man gyud ang misumiti og resolusyon alang niini nga naaprubahan na sa konseho. Kanang resolution good is one. Whoever is the proponent has to be also doing their job so that it will end up with a purchase order. So I do not have to be the one telling well that whoever are in charge of the police, like Richie Osmeña, should be involved. The one who is the proponent should not just be there in the council. Gipahibaw sab ni Rama nga gawa sa TRS, plano sab sa syudad nga palitan og bag-ong mga sakyanan ang mga station commanders. Andrea Patenia, News 5. Nagpabilin gihapon ang pagsalig sa gobernador sa iyang jail warden ug jail consultant. Matod ni Governor Junjun Davide, wala siya'y makit-ang igong rason nga mawala kini. Usa ka sulat gikan sa nagpaila nga usa ka gwardiya sa CPDRC mipasangil nga ang jail warden nga si Romeo Manansala ug CPDRC consultant Marco Toral ang nagpaluyo sa pagnegosyo og shabu ug ilimnon nga makahubog sulod sa bilangguan. Matod sa gobernador, naghimo na siya og kaugalingong investigasyon sa maong pasangil. Yes, I'm doing my own checking, so it's a kwan, but please don't kwan, this is confidential man God. But I already told them also na this is what I'm going to do. Just to kwan, but to verify. Kaya kita magiging tapataka ng yung kwan ng mga anonymous letters ba. Kaya who knows, kini sila, they have an axe to grind against these officials, mga these consultants. Gitulis ang opisina sa Avon sa Dakbayan sa Talisay, mga alas 2 karong hapon. Patay ang security guard ni Ryan Sorote, Suginlimi. Pag-abot sa kapulisan, nagbuyod na ang security guard sa Avon nga si Ramil Buno. Napusilan si Buno sa usa sa mga tulisan nga nagpaila nga customer sa Avon. Suma sa mga dealers, nagpaila nga asawa sa usa ka Avon dealer ang tulisan, mao nga nakasud. Matod sa usa ka dealer nga mi-entertain, usa sa mga tulisan, nagpakaroy ingnon nga mopalit og eyeliner. Pasado alauna karong hapon misod ang establishmento sa Icon din sa Planeta Bunok Kakaren sa Talisay ang usa sa duha ka mga tulisan nga bibiktima nimong establishmento. Gani adto ang mga nadisod sa maong establishmento nga kustomera apan nakugang na lang ang mga dealers sa Icon dihang nakabatit na sila buto-buto sa pistula ug nagbuyod na ang ilang amigo nga security guard. Matod sa mga saksi, gidulitan si Buno og taser gun o sa kamatang sa stun gun. Apan suway nga mibunot sa iyang service firearm ang gwardya. Nagdelayugay ang duha hangtod nga napusilan ang gwardya. Gipusilosab sa laing tulisan ang gwardya nga misud. Ikuanan o ka ng gapit-ipiti ba? Gapit-ipiti. Dayon pa naman din, pero ni Axel nabunot ang guard kay mukuan ba mo sukol siguro nagipusil siya sa dalit sa dugan. Kamu na naman mo. Nindagan mo dito sir. Oy, nandito naluklok mi tanan nabungad-bungad in taon mi. Naigwa ang gwardya sa iyang ulo og tiyan nga mo hinungdan sa iyang hinanaling nga kamatayon.
way nakuhang kwarta ang mga tulisan kinsa daling misibat sakay sa usa ka puwang nga motorsiklo paingon sa dakbayan sa Sugbo. Nakuha sa CCTV sa building ang pagsugod sa tulisan apan wa gyud makuha ang linayugay sa gwardiya ug tulisan. Wara magtaptap sa ilang mga naw ang duha ka mga tulisan nga gituhuang di taga-Talisay. Gipahimangnuan na daan sa PRO7 ng kapulisan sa Dakbayan nga magbantay batok sa pundok sa mga tulisan nga posibleng mo-operate sa ilang lugar. Sabi ko inon, ang karsada sa pulis pero inside establishment sa pag-contribute po ang establishment owners to install their CCTVs and strengthen their security operations. Like ito pag-remove sa hub, for example, establishment dapat na kumpra ito. So ito nakita ito na security lapses sa part sa establishment. Ryan Sorote, News 5. Malaria team sa DOH nga gikan sa Negros Oriental mitabang sa pagbatok sa mga lamok nga nagdala og sakit nga dengue sa lungsod sa Balamban. Chinky Bargio, Suginlimi. Way hunong karon ang monitoring sa Regional Epidemiology Surveillance Unit Conreso sa kaso sa dengue sa lungsod sa Balamban. Gani tuwa karon sa mong lungsod ang malaria team gikan sa Negros Oriental sa DOH aron sa pagtabang sa defogging ug spraying activities sa mga lugar nga dunay kaso sa dengue. Sa pagkakaron 25 na ang natala nga dunay sakit nga dengue sa Balamban, samtang duha ang namatay. Could be one barangay and ang adjacent barangay i-confirm pa na wala po sila. So we cannot directly say nga that's the only barangay involved. Kaya neighboring barangay could be involved also. Di pa matino ni Dr. Kaing kung unsang mga barangay ang napektuhan karon sa dengue sa Balamban, apan sigurado sila nga ang tanang barangay hugot nilang gipanid-an. Amo na dibalik-balik pag-remind sila, kadto sila karon, remind na sa to sila pagkuan. Pag-avoid og store og water kaya man stagnate na siya. Sabi na kung dilikabiran ni mo ko ang plus kining uwan good, it could accumulate bisag asa nga lugar. Jinky Bargio, News 5. Dulaan 5 ka milyon ka pesos nga balor sa mga sakyanan giapod-apod sa Kapitolyo ngadto sa mga barangay. Suma sa gobernador, dugang mga sakyanan ilang ihatag karong Nobyembre. King Perez, Suginlimi. Lakip sa mga gipanghatag sa Kapitolyo maong 11 ka mga mini-ambulance na po ka mga multicab ug laing ambulansya alang sa lungsod sa San Remigio. Mukantidad og dulan 2.4 million pesos ang 11 ka mga mini-ambulance, kapin usa ka milyon ka pesos alang sa usa ka ambulansya ug dulan 1.4 milyones pesos ang napo ka mga multicabs. Dulan 5 milyones pesos ang kantidad sa mga gipanghatag ng mga sakyanan karong adlaw. Matod ni Davide nga gikan sa Disaster Risk Reduction and Management Fund, Capitation Fund sa PhilHealth ug sa Development Projects Fund sa gobernador ang gigamit sa pagpalit sa mga sakyanan. Ang sabot na mo nga usa ka barangay request but i-share sa ubang barangays, murag neighboring barangays aron maka atong dunay mga pasyente sa laing barangay doon nila maka pahimulos po. Giklaro sab sa gobernador nga dili pa politika ang ilang pagpanghatag og mga sakyanan sa barangay. Igo lang niyang giaprubahan ang mga request sa mga barangay. Ni-request sa mga barangay sana. Way gipili, depende sa daghan kay mga barangays na nag-request og mini ambulances. Matod sa gobernador, ang mga pending request sa mga sakyanan sa mga barangay marilis karong Nobyembre. King Perez, News 5. Running priest nga nahimong environmentalist mitambag sa arsobispo nga dili magpadala sa mga politiko sa issue sa pagpamutol og kahoy. Samtang gipahigayon usab sa Sugbo ang takbundokan sa mga environmentalists ug mga mountain climbers. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi. Gilusad kaganiha ang labing unang takbundukan kung ang pagpananom og kahoy sa pundok sa mga environmentalist ug mountain climbers. Ang takbundukan gipanguluhan ni Father Robert Reyes sa National Coalition to Save the Trees. Matod pang Father Reyes nga sa takbundukan tanang mga mountain climbers magdala og usa ka sidling nga ilang itanom. Kasi nga kalbo yung mga bundok, di ba? No tree, no climb. This is the first city. Ang kalihukan gipaluyuhan sa DENR. Mato ni DENR Director for Special Concerns William Ragus, andam silang mo-provide og mga seedlings ug paghimo og usa ka seminar aron masayran ang mga pamaagi sa pagtanom.
We're providing technical assistance. No? Kasi since this is an advocacy campaign, we're providing them technical assistance. Then of course, I will be providing them seedlings, no? Planting materials. Then third, kung wala silang area, we can provide them an area. Samtang nanawagan si Reyes kang Archbishop Jose Palma nga dili magpadala sa influensya sa mga politiko sa isyu sa pagpamutol sa mga kahoy sa habagatang Sugbo. Apan mato ni Reyes, iyang girespetaran ang baruganan ni Palma. Iya usab magihangyo ang mga politiko nga di mag-apil-apil sa isyu sa pagputol sa kahoy kay matud pa niya kasagaran nila wa makatanom og kahoy. I don't have any problem with that stand. My only problem is who will decide whether a tree is deceased and should be cut. I think politicians should stay out of the process of diagnosing whether a tree is sick or healthy. Bishop Palma is a good man, so he will not do any harm to anybody consciously. Leslie Camina de Vistil, News 5. Isip kabahin sa nagpadayong Asian Careers Conference, ang mga labaw sa PLDT nakahukom sa pagtanom og 500 ka mga bakhaw sa usa ka sa mga coastal barangay nga sakop sa syudad sa Lapu-Lapu. Ang Lapu-Lapu City Government mao'y merekomendar nga sa mga barangay kalawisan ipananom ang mga bakhaw. Human sa pagpananom, nag-coastal cleanup sab ang grupo sa maong gihapong lugar. Ilang mensahe nga unta di pasagdan sa katawan ang kalikupan ug kanunayng ampingan. Ang maong mga kalihukan kabahin sa Asian Careers Conference nga gipaluyuhan matag tuig sa PLDT uban sa Smart Communications ug Sun Cellular nga ubos sa MVP Group of Companies ni Manny Pangilinan kinsa mao ang chairman sa TV5. Sa environment, kailangan ng mga barangay dito sa Cebu, pwede naming tulungan. Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Kini si Glenn Soco. Musunod ng Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!